mga tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan. Mayong gabi, mayong pagiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga naghatag nato kadaog ang kalampusan ug labos sa tanan panalangin, diin gihatagan kitag kalipay kalinaw sa atong pagpangalagad kaniya. Sa atong pagsugod mga igsoon ini mong programa, ato ning ablihan sugdan sa pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Ako daon sa trono mo. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mao'y nahigugma kanamo, Dios nga mao'y nagluwas ug nagbag-o sa among kinabuhi. Imo kaming gitudloan o Dios, imo kaming gigiyahan nga nagpakita nga kanunay kang nagatiman kanamo. Kanunay mo kaming gipanguluhan sa mga pulong nga mohatod kanamo ngadto sa imong gingharian. Padayon mo kaming gi-bless, padayon mo kaming giubanan o giproteksyonan. Busan niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo, niya na usab kami aron sa pagdaig kanimo. Susiya o Dios ang among kasing-kasing unahuna, ang among kinabuhi. Kung doon na may mga kuwang o Dios, salamat Ginoo nga magatudlo ka kanamo. Tudloan mo kami sa mga pulong nga mao'y gikinahanglan namo makatunan, samtang magpuyo pa kami sa kalibutan. Nga mahimo kaming masinangkapan ug andam sa pagatubang kanimo. Dasiga kami kay wala mi mahimo kun wala ka. Ihatag kanamo o Dios ang kadasig sa pagtuon o pagbasa pagpamati sa imong mga pulong. Kay ang imong pulong maumay mohatag kanamo sa kasiguruhan nga makasud kami sa dapit nga wa nay katapusan. Dapit Ginoo nga walay kasakit, walay mga problema, diin puno sa kalipay kalinaw, kay kauban man ang imong presensya sa tanang panahon. Bless Ginoo matagusa sa amo karong panag-uban sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw, ang Dios magpanalangin sa tanan. Maayong nga pagpaminaw, maayong nga pagpamati sa tanan nato mga kaigsonan. Ilabi na sa nagsunod sa Shine FM 101.3 nga nano ka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Maayong gabi. Akong ginasig matagusa sa atong pag-share sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Din padayon nga nag-uban ang Dios kanato. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan mahitungod sa gugma sa Dios, gugma ni Kristo, o kining gugma nato sa Ginoo. Sa ta maghulat-hulat sa ato mga kaubanan, diri sa ato ang panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Paday natong gidasig ang ato ang matag usa nga atong i-share ang pulong sa Dios. Kining atong programa ang pulong mo kinabuhi ko, ato ning i-share sa ato ang mga kailag-higala o kaha ato ning i-post sa atong FB account aron masayod sila, makadungog sila sama kanato nga makabatig makasabot sa mga pulong sa Ginoo. Maayong nga pagpaminaw, maayong nga pakiguban sa tanang mga listeners sa Shine FM 101.3 ug sa 92.5 Kings FM nga nanuka diha sa Lantapan, Bukidnon. Maayong gabi, maayong pakiguban sa tanang mga listeners ni ini maong FM station nga mao'y nag-hook up usab sa tong programa with Pastor Jimuel Limpag.
Mayong gabi may pakiguban sa tanang mga pastor nga nagsunod ni imong programa. Akong gideklarar nga ang Dios maghatag kanato kanunay kadaugan og dihog aron kita makalahutay sa pagpangalagad sa Dios. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw ni Brother Moses Cardente. Matod pa, pastor, ginikanan, kanunay ikantaha, kantaw na ikantaha. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw, atong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan, ang ato ang mga kaigsuonan nga naghatod og mga mensahe diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Romelita Bogais, Pilisco. Maayong gabi, pastor, uban sa tanang namati. Nagtanaw, salamat sa sa manika kahigayonan. Okay, dalaygon ang Dios mga igsoon, magpanalangin kanatong tanan. Mayong gabi, may pagkikuban ni Lini Longakit Camarines, si Gina Kamahalan. Mayong gabi, Pastor Gideon, sa tibok mong pamilya, request kong song Lahutay. Kika ni Cristi Fargan Rivas Rivolin, na BI sa tanan, labi na sa amo ang Papa Pastor sa Nudon. Wow, no? Salamat kaayo. God bless sa tanang request song Lahutay. Lahutay ra gyud mga kaigsoon ng atong daganan. Dili gyud ta mohunong ug dili ta moundang mosibog sa pagpangalagad sa Dios nga atong gialagaran. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw ni Jocelyn Oligar, maayo nga pagpaminaw ni Ayan Abrasaldo. Magandang gabi, Pastor. God bless you from Marilao, Bulacan. Magandang gabi sa ating lahat dyan. Kumusta? Pagpalain kayo ng ating Panginoon. Salamat sa atong buhi nga Dios nga nag-uban og nagpanalangin kaninyo diha sa Marilao, Bulacan. Maayo nga pagpaminaw ni Malo Delphin Algarme. Maayo nga pagpaminaw ni Sasi Conde. Matod pa. Maayong gabi, Pastor. Kusog man ulan diri sa amo Konsolasyon. Asa mo diha sa Konsolasyon? Mayo nga pagpaminaw si Janer de la Rosa Stante ko mi Pastor Gideon og sa tanang viewers. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Si Jocelyn Albores, maayong gabi, Pastor, sa tanang nagsunod sa imong live. God bless. Si Rodel Gendolan, maayong gabi, Pastor, o God bless sa imong kinabuhi o sa imong pamilya o sa mensahe nga ipakaon namo sa aron kami makaandam pod sa inigbalik sa Ginoo. From Glan na minaw mi diri, request mi kanta wala na ibili ang kinabuhi. Okay. Ato na nga tagaan og pagtagad mga kaigsoon. Ako gipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan kay gahuna-huna ko, bati na ko nga dili lang ko mag-live karon. O niya tungod sa naagyoy mga pagpamoy-poy, dunay kana bitaw mo bati gyud ang ato ang lawas o kaluya. Kinahanglang mo relax, mo pahuway. Apan ang ako ang kasing-kasing, ang ako ang kalag, ang akong espiritu mga kaigsuonan nagtinguha sa pagtiguban kaninyo aron mahatod ang tinud nga gugma sa Dios, gugma ni Hesus og kinahanglan nato sang masabtan kung asa dapit nga libil na ang atong gugma kaniya. Sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Tubuhin lang sa ligi ang kamhanan. Ako ang tagaan og pagtagad ang awit magalangit nga gi-request diri sa ato nga programa. Wala na ibili ang kinabuhi. Ato tagaan og pagtagad. Sige lang og saad-saad Nga mo alagad sa ginlong apan naapsan hinuon sa kamatayon. Wala na'y kapuslanan pa ang mga katigayonan kay sayota naman mo pa ingon. Wala nagay kapuslanan mga kaigsonan ang kinabuhi kon ang kalag ug ang espiritu mo biya na sa lawas. Atong hinumduman sama na sa itlog ba
Nga ang itlog dunay tulo ka bahin. Dunay pughak, dunay langit-langit, dunay tipaka. Pag ang itlog mahimo na ganing piso, mubulag yun ng tipaka. Inumduman nato mga kaigsuonan. Pag mubulag na gani ng kalag ug ang espiritu sa atong lawas, kining atong lawas wa na gyud kapuslanan. Maunang mintras buhi pata kining atong lawas atong ipagamit alang kaniya. Pagpatuyang pag-ugman sa kaugalingon nahikalimtan nga Doon na pa'y buluhaton. Daghan kay nalimot nga doon na daytay buluhaton. Ang buluhaton sa tao nga nung nabuhi ta ang pag-alagad kani. Kay damurtang mga lagad di man punta pasagdan tuunta ba? Dili kita pasagdan. Di natay kalinaw kalipay sa pag-alagad kaniya. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pagiguban ni Janer de la Rosa Estante. Maayong gabi Pastor Gideon ug sa viewers, ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Si Jocelyn Alvarez, maayong gabi Pastor ug sa tanan nagsunod sa imong live watching. Salamat kayo sa inyong pagsunod. Si Rodel Gendolan, maayong gabi Pastor, God bless sa imong kinabuhi sa imong pamilya og sa mensahe ipakaon na mo aron kami ako na ninabasa no. Si Mary Ann Lisa, Pastor, watching kami sa imong live. Salamat kayo sa inyong pakiguban og ako nagtuo nga inyo nang gi-share ato ang If the Light. Si Rosalyn Salomon, maayong gabi Pastor. Si Aida Abajo, ulahi ko Pastor kay maluya ang internet, hinay ang internet. Okay. Si Barcesio Beresio, evening Pastor uban imong family. Si Ching Bindiho, maayong gabi Si Beresio Chongi, si Daryl Herolaga, malipayong gabi Pastor Gideon ug malipayong gabi usab sa tanan nga tigpaminaw sa imong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko ug ang tanang viewers sa FB page. Salamat sa Dios sa iyang alagad nga amo na usab mabati ang pulong sa Dios dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Watching from Margo sa tubig Sambuanga del Sur. Request kog kanta makalangit Pastor Gideon, nasaan na kaya ko by John Balonto. Salamat kaayo sa pag-play. You're welcome and God bless. ulahin na wanay kapaduman pa. Kung ulahin na wanay kapaduman pa. Awit makalangit mga kaigsuonan nga ato ang tagaan og pagtagad. Nasaan na kaya ako? Mayong gabi may pagiguban ni Aida Abajo. Okay. Matod pa ni request ko kanta ikaw ang kusog ka ni Berisio. Ang buhay ko'y nooy walang direksyon. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupa ko, kaya pangarap ay napabayaan ko. Takbo ng isip kong gulong-gulo. Dagan sa atong panghuna-huna, kanunay na ang kagubot kung wala tas Ginoo. Pero kung naakas Ginoo, na ang kalinaw kalipay, nga dili nimo makaplagan sa bisan ganis kalibutan. Mayo nga pagkiguban, maayo nga pagpaminaw ni Teresa Taganas. Ayong gabi Pastor, ug maayong gabi ni Bing Tabunan, ug si Barcio Beresio from Saudi. Si Rizal Rivera, maayong gabi Pastor. God bless Pastor sa pulong karong kagabi on. Amen, no? Salamat sa Ginoo. Nang pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung
wala si Jesus mga kaigsuonan, asa na siguro tano? Kay kung wala si Jesus nagpakamatay dito sa cross, wala gyud gugma ang tao. Wala nang higit sa isang tulad mo. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Telma Bernal Suino. Mayong gabi kaninyong tanan. Sister Teresita Masangin, Mandanao. Imperatrice Dialimas, BE Pastor from Karkar, Dungguan, Bulinawan. Request kanta ang gugma mo. Salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Magpasalamat yun tas Ginoo tungod kay ni Asya mo nang nag-uban-uban sabta sa mga mensahe nga makalpalig-on sa pagpangalagad kaniya. Mayong gabi may pagkiguban ni Mi Medalyo. Mayong gabi Pastor watching from Davao. Request kog kanta Pastor Lahutay. Kay ubay-ubay na gyud ang nag-request sa awit Lahutay. Ato nang tagaan o pagtagaan. Mayong gabi may pagkiguban ni Romelita Bugaes. Request sa Pastor Gikinahanglan. Salamat at inibig mo Ang isang katulad mo ko sa masamang gawa, hinango mo ako. Wow, no? Salamat sa mensahe sa awit. Bigyan mo ng pag-asa. Mayong gabi ni Brother Tito Lee El Tagons. Hello Pastor, maayong gabi. Request kog song Pastor Labod. Watching from Matria, Cebu. Salamat. Apatria, Cebu. Salamat Pastor and God bless. Magauban kanunay. Awit makalangit, ikaw ang kusog. Hadirila sa toga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pakiguban ni Welda Crospero. Blessed evening. Amen. Mapagpalang gabi sa ating lahat. Si Genesis Sion. Good evening Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo ning mabugnaw nga kagabion. Dalaygon ang Ginoo. God bless Pastor. Paki-shout out sa taga YCF Church. Amo ang pastora si Ethel Atwell from Consolacion. Pumusta mo diha? Si Girlie Salvia Pigalan, happy blessed Sunday Pastor. God bless sa tanan nagsunod sa imong programa. Si Peter Lansayan Sumonda Sagula, mayang gabi mayang pagiguban. Si Yombre sama ni Yomre. Mayang gabi Pastor Jesus Jason Hili came nga nag-work sa MAA. Mag-request og song Pastor pang birthday kay wala may handa. Busog sa presensya sa Ginoo. Ang ako pangayoon ni Lord og usbon akong mga kaubanan. Janjan Ontoy og Mariet nga naminaw. Salamat kaayo. Sunod sa awit makalangit mga ikigsoon ay ikaw ang kusog. Ako ang tagapagtagad ang request diri sa itong programa Lahutay. Awit nga Lahutay. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Mayong pakiguban ni Gabriel
Maayong gabi usab ni Punting Jilo Istekoning. Maayong gabi Pastor. Watching from Talamban, Cebu City. God bless nimo Pastor og sa imong family. Request awit pakalangit ikaw ang kusog. Ako nang napatukar. Si Fred Tearing. Maayong gabi Pastor. Shout out sa ako ang pinalanggang asawa. Si Char Vidal Pakunla from Tagbilaran City, Bohol. Kumusta mo diha? Maayong gabi, happy Sunday. Si Adeline Ayuma Basalan, maayong gabi Pastor from Santa Maria, Bulacan. Si Marlita Barlaro, maayong gabi Pastor. Isability Papriko sa kaluwasan sa akong tibok pamilya. Share sa pulong sa Ginoo. Kay maorag yun ay pinaka paspas nga paghatag og kana bitang kabag-uhan, kaluwasan nga gikan sa Dios nga atong gilagaran. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Okay, awit makalangit akong tagaan og pagtagad diri sa to nga panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit lahutay lang. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mong ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-at mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiya ka niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos tun muli ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaloya
kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot tay gasiya, ug dili ka kapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, do na may utlanan, usa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang o lahutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Importante gyud mga kaigsuonan mo lahutay ra gyud ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung na may mga pagsulay, mga problema, dili na to kalimtan, kining tanan may kinutuban. Sa gugma mo, Nagawas ang akong kalipay, sanihang nahimong suka diri sa kinabuhi. mayong gabi ni Lodsin Gonzaga, mayong gabi naulahi ko. God bless sa tanan na minaw kalantaw karon gikan sa Negros Oriental. Umanani mga igsuon, moadto na ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Akong kalipay, sanihang nahimong suka diri sa kinabuhi ko. Dili ko kayo kapugan, kasukilo ng imong ngalan, tungod sa gugmang na sinabian. Kapungan lang baha o kinabusa. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, gugma sa Dios, gugma ni Jesus Christ. How about sa atong gugma kaniya? Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan na agihapon sa Episo Kapitulo 3. Magsugod diha sa versikulo 14 ngadto na sa versikulo 21. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanang nag-share sa ato ang live Facebook nining takna. Sa imong pag-share niini nakitaan ka ni Lord. Ug ang Dios magpanalangin kanimo. Ako nang gideklarar sa ngalan ni Ginoong Hesus og na kay paglaom, na ako'y paglaom, na atay paglaom, na ang panalangin sa Dios dili gid na niya pakyasan. Ako nga gabang mo sayo ko sa
Okay, dalaygon ang Dios mga kigsonan nga magpadayon sa pagpanalangin ilabi na sa ato karong panag-uban sa mayang mga mensahe diha sa Episo kapitulo 3 bersikulo 14 hangtod sa bersikulo 21. Akong gihangyo o gidasig matagusa sa pagkuha gyud sa inyong Biblia mao ang pulong sa Dios. Ablihi diha sa Episo kapitulo 3 bersikulo 14 hangtod sa 21. Ang gihisgutan dinhi ang gugma ni Kristo. Busa tungod niini nagampo ako sa Amahan nga maoy naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa kadagaya sa iyang himaya lig-uno niya ang inyong espirituhanong kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu. Magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing. Pinaagi sa inyong pagtuo aron mogamot ug malig-on ang inyong gugma. Og uban sa tanang katawhan sa Dios, makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad sa kataas sa kahabog sa kalawom sa gugma ni Kristo. Hinaot paunta nga ang Dios hinaot paunta nga masayod kamo sa dili matugkad nga gugma ni Kristo og sa ingon niini niana makinabuhi ninyo ang kinaiya sa Dios. Daygon ta ang Dios kansang gahom ania kanato og maoy makahatag og labaw pa kay sa atong pangayoon. Og hunahunaon daygon ta siya diha sa simbahan og diha kang Kristo Hesus ngadto sa tanang kaliwatan hangtod sa kahangturan. Amen. Dinhi giklaro mga kaigsonan nga ang pagdaig himuon gyud diha sa simbahan. Ang pagpasalamat, ang pagdaig, pagpasidungog diha pagabuhaton sa simbahan o tigumanan diha sa nagkalaing mga lugar o dapit. Pero wala magpasabot mga kaigsonan nga di ka kahimog pagdaig kung ikaw ra. Wala magpasabot nga dili ta kahimo og pagdaig kung duha ra or usa lang. Makahimo ta sa pagdaig sama sa gihimo ni Daniel. Si Daniel nga nag-inusara dito sa langob sa leon, nag-awit siya og mga pagdaig sa Dios o gidawat siya sa Dios o ang gibuhat sa Dios giproteksyonan si Daniel. Si Pablo nga napiniriso uban ni Silas nagdaig sa Dios. Naghimo og mga pag-awit nga nagdaig sa Ginoo. Og gidasig tang kanunay mga kaigsuonan sa pagdaig sa Ginoo diha sa simbahan tungod kay dili ta ginapos. Tungod kay wala ta maulipon ni bisan kinsa. Hinuon na ulipon ta sa gugma ug sa plano sa mensahe sa Ginoo. Ang gihisgutan dinhi mga kaigsuonan gugma ni Kristo. Kinahanglan masayod ta og makahibalo ta sa gugma ni Kristo. Kay sa panahon mga kaigsuonan nga atong matugkad og masayran mga kaigsuonan ang gugma ni Kristo, ang gipakita sa sulat ni Pablo mga igsuon, atong maikinabuhi, atong ma-apply ang kinaiya sa Dios. Dili di ay basta-basta mga kaigsuonan ang kinaiya sa Dios, dili di ay na basta-basta o dili di ay na diha-diha kanang magamit nato. Atong hinumduman sa dihang nagpabautismo ta, nahiusa ta kang Kristo. Dili na to nakalimtan ang sulat ni Pablo diha sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 26, 27, 28 nga kitang tanan mga kaigsuonan kos Ginoo nahiusa na gyud diha kang Kristo sumala sa iyang mensahe diha sa maong libro sa dihang nabautismuhan ta. Niya mingon si Pablo mga kaigsuonan bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, nakabaton siya kinaiya ni Kristo, nakaambit siya. Pero kining kinaiya mga kaigsuonan, dili di ay ni basta-bastang magamit. Isa ni siya magamit sa tao, ni adto lamang mga tao nga nasayod sa gugma ni Kristo Hesus. Kung masayod ta, mga igsuon, nga ang gugma ni Kristo mga kaigsuonan,
atong maikinabuhi ang kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo, sa atong Dios, mga kaigsuonan. Mauning giampo ni Pablo ngadto sa tanang mga Kristohanon sa Efeso. Iyang gipangayo ngadto sa Dios nga ang Dios magapamuhat, magapanglihok sa mga katawhan diha sa Efeso. Usa sa mga trabaho sa mga alagad sa Ginoo dili lamang ang pagtudlo kundi ang pagampo sa Dios alang kaninyo. Og pagampo mga kaigsuonan dili lamang na mahitabo kung naay mga pre-request. Kanunay nagampo ang mga magwawali, ang mga magsasangyaw ngadto sa Dios og kining iyang pagampo alang kaninyo. Og dili gid pakyason sa Dios, mahinungdan ikaw ug ako nakapadayon sa pagpangalagad kaniya. Ug ang tinuod nga nakapadayon sa pagpangalagad sa Dios, mga tao nga nagkinabuhi sa mga pulong sa Dios. Ang tao nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios, mga tao nga dunay nasayran, mga tao nga dunay nahibalan mahitungod sa plano sa Dios, mga minsay sa Dios, mga pagtulunan sa Dios, labaw sa tanan mga kasugoan sa Dios. Kay usas mga ilhanan nga kita tinuod nga dunay gugma sa Dios, na ikinabuhi nato ang iyahang mga kasugoan. Sa Juan 14 versikulo 15, kung nahigugma mo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Usa sa mga ilhanan nga ikaw ug ako nahigugma ni Jesus, natuman nato ang iyang mga sugo. Ug dili nato matuman ang iyang mga sugo kung wala nato nito ni wala ta maminaw ni ini. Busa mo ingon ako nga bulahan kayo ta. Bulahan kayo ta. Ing na imong tapad, bulahan kayo ta. Nga na kadungog ta sa pulong sa Dios ug nakabati ta niini ug gitudlo agigiyahan ta sa pagpabilin diha kaniya. Atong hisgutan mga kaigsuonan, ang una kining gugma sa Dios. Kaya nga turong hisgutan ang gugma sa Dios o gugma ni Kristo Jesus nga naato sa diha nga mituog bidawat ta diha kang Kristo. Ug ato sang pangustahon kining atong gugma sa Ginoo. Ug ang pinakaminsahe nga angay nato nga masabtan unsaon aron mulig-on, mutubo, muuswag, mulaw, mulapad ang atong paghigugma sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kung mudako ang atong paghigugma sa Ginoo, nakatuman ta sa sugo sa Ginoo, sugo nga pinakadako ug pinakaimportante nga niingon si Jesus, higugma ang imong Dios sa tibuok nauna, sa tibuok kasing-kasing, sa tibuok kalag, sa tibuok natong kusog. Og atong higugmaon mga kaigsuonan ang Dios sa tibuok nga niya kanato, dili gayud ta maglisod sa pagtuman sa Dios. Dili gayud ta maglisod gani excited ta sa pagbuhat o pagtuman. Kung doon na tayo tinuod nga gugma. Ang pangutana unsaon man aron muuswag, mulig-on, mudako ang atong paghigugma sa Dios. Lamang ato sang hisgutan ang gugma sa atong Dios mga kaigsuonan. Dili nato kalimtan nga tungod sa gugma sa Dios, ikaw ug ako dunay paglaom. Kay dili magyud ipadala sa ato ang Dios si Jesus Christ, dili mahitabong mataw si Jesus mga kaigsuonan kung dili padako ang gugma sa Dios sa atong kinabuhi. Dako kayo ang gugma sa Dios. Tungod sa kadako siyang gugma, wala niya igbali, wala niya ihikaw, wala sa tawhanon pa, wala siya sa tawhanon pang pinulungan mga kaigsuonan kana bitawng wala siya sayangi. Dili sayang alang kaniya ang pagpadala siyang bugtong anak, ang paghatag sa iyang bugtong anak aron kini mamatay dito sa cross. Kana bitawng naatay dako kayong gugma sa atong isikataw, muhatag ta mga kaigsuonan dili na sa sayang. Diha sa Juan 3:16, diha gipakita ang gugma sa Dios. Dinhi kanato nga miingon ang mensahe diha sa Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang tibuok kalibutan, ug tungod niining iyang gugma, iyang gipadala, iyang gihatag ang iyang bugtong anak, ang nag-iisa niyang anak, aron bisan kinsa katong mutuo dili gayud malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. So diha di klaro mga kaigsuonan
Sa tibok kalibutan dunay duha ka klaseng kahimtang sa tao, ang mutuo ug ang dili mutuo. Ang dili mutuo dili gayud makabaton og kausaban, dili gayud makabatog kabag-uhan, ug labaw sa tanan dili gayud makabaton og kaluwasan. Apan ang tao nga mutuo mga kaigsunan ang giklaro ni Jesus, dili gayud malaglag. Ang tao nga dili malaglag mga kaigsunan ug dili laglagonon, mga tao silang nausab, mga tao silang bag-o. Ug maunay tinguha sa Dios mga kaigsunan nga dili lamang ikaw ug ako ang mausab, kundili kitang tanan, tungod kay ang gugma sa Dios walay pagpili. Gigugma niya ang tanang tao. May hinungdan ang tanang tao diha sa tong palibot kinahanglan kanunay itong sakripisyuhan sa pagtudlo, sakripisyuhan diha sa pagampo. Ato bang giampo ang ato mga kaigsuonan? Kung atong giampo ang ato mga kaigsuonan, dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo. Dalaygon ang Dios nga naguna sa imong kinabuhi aron paggiya sa imong mga lakang. Kay usa sa mga ilhanan nga giubanan ta sa Dios kanang dunay kadasig sa pagampo sa Dios alang sa ato mga kaigsuonan, alang sa atong isig ka magtotoo, labi na ni adtong wala pa sa Ginoo. Kanunay natong iampo nga Lord, tagaan mo usab sila og kabag-uhan, imo usab sila nga bag-uhon sa makanamo, nga makadesisyon usab sila sa makanamo nga midesisyon sa pagsunod kanimo. Mga igsuon, kinahanglan ato gyong kanunay nga ibutang sa ato ang kasing-kasing hunahuna nga ang maluwas nga tao katuragyong taong naay pagtuo. O giklaro sa atong Dios nga ang tao nga naay pagtuo kaniya katong nagkinabuhi sa mga mensahe o nagbuhat sa iyang mga buhat. Maunay giklaro sa Biblia, dili ta kalimod, dili ta kailad sa atong kaugalingon kung naatas Biblia. Bless kayo ta nga natay Biblia. Bless kayo ta nga nagbasa tag Biblia. Kay kung wala pa ta nagbasag Biblia, dili ta matarong, dili ta mahimong maayo nga tao sa kalibutan. Ang gugma sa Dios mga kaigsuonan, wala siya'y kondisyon. Kung imong tan-awon, walay kondisyon. Wala siya moingon mga kaigsuonan nga ipadala nako ang akong bugtong anak kung mutuo mo. Iyang gipadala mga kaigsuonan bisan kon naklaro diha sa Biblia gikan sa unang panahon nga dunay mga taong dili mutuo. Pero iya gyung gipadala ang iyang bugtong anak aron ang tao mutuo og dili malaglag. Wala nay laing tao dapat nga dili mutuo. Dapat ang tanang tao mutuo kaniya. Mudawat ni Hesus, mutuo sa iyang mga mensahe, mudawat sa iyang mga pagtulunan. Kay sa panahon nga ang tanang tao mutuo og mudawat sa iyang mensahe mga kaigsuonan, makabaton og kaluwasan og dili gayud malaglag. Usas mga ilanan nga dili gayud malaglag ang tao mga kaigsuonan kanang nakabaton tag kabaguhan. Moingon ko nga kung ikaw nakabatog kabaguhan, ayaw gayud wad-a ang imong paglaom. Kay doon na gyud kay kasiguruhan nga makasulod sa dapit nga wa nay katapusan. Mga igsuon, atong hisgutan kining gugma ni Jesucristo. Ang gugma ni Jesucristo mga kaigsuonan, giklaro gipakita diha sa Roma. Ako ang tan-awon mga kaigsuonan diha sa Roma. Roma Kapitulo 8. Kung wala ba ko nalimot mga kaigsuonan, wala ba ko masayop nato sa Roma. Roma Kapitulo 8 versikulo okay, ako sang hulaton kay murag ni loading akong cellphone.
diha sa 31, ang giingon dinhi gugma sa Dios diha kang Kristo. Og ang gidiskas sa unahan nga gugma ni Kristo diri nato. Ato ni siyang basahon diri sa 38, diretso ratas 38. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma, bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o mga langitnong pamunuan o ang mga gahom o ang mga butang karon og sumalabot nga kapanahonan, bisan ang kalibutan sa itaas sa ilalom, wala gayoy bisan unsa nga mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. So dinhi giklaro mga kaigsonan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak ug wala gayoy nakapugong kaniya. Walay kondisyon ang gugma sa Dios. Og ang gugma sa Dios diha kang Kristo, gipakita ni Kristo ang gidak-on siyang gugma. Nga matud pa mga kaigsonan, ang gugma ni Kristo nga bisan kita makasasala kaniadto nagpakamatay siya, aron ikaw ug ako dili na magpakasala, dili na maulipon sa sala, hinuon makaalagad na sa Dios. Iyang gipakita ang gidakon mga kaigsonan sa iyang paghigugma kanato. Diin iyang gihatag ang iyang kinabuhi. Ang paghatag sa iyang kinabuhi mga kaigsonan, dunay purpose, dunay katuyuan. Ang paghatag sa kinabuhi ni Jesus nga kita maluwas, kita maoy mabulahan. Maunang dunay mga sulat si Pablo mga kaigsonan nga nagpakakabos siya aron kita madato. Wow, glory to God, hallelujah, thank you Jesus, thank you Lord. Aron kita madato, siya ang nagpakakabos aron kita dili mahimong kabos sa mga panalangin sa Dios. Kung maghiskot tag panalangin mga kaigsonan, magsugod na gyud na sa espirituhanong bahin. Pero wala magpasabot mga kaigsonan nga dili sad nato makit-an diha sa pisikal nga bahin. Kung napanalanginan ng espirituhanong bahin sa atong pagkatao, makit-an ni diha sa ato ang pisikal nga bahin. Natay kalipay, natay kalinaw, og naatay kanang kagaan sa ato ang bation, dili ka ng kalibog, kahuang. Yes, na may mga panahon mga kaigsonan, mubati tag kahuang, mubati tag kamingaw, mubati taog ka ng kanabitang dili usahay masabtan ang imuhang bation, ang atong bation. Pero dili dili magdugay tungod kay doon na may solusyon. Sa panahon nga mubati taog ka ng kamingaw, mubati tag kalaay, doon na mga panahon nga mubati ta mga kaigsonan og kaluya. Apan sa diha nga muduol ta sa Dios, muhimo tag mga pagdaig, muhimo tag mga pag-awit mga kaigsonan kus Ginoo, mubalik ang atong kusog, mubalik ang atong kadasig. Like kaganina mga kaigsonan nga mura og gibati kog kalaay gyud kanang kakapoy, kanang murag na feel na ko nga gusto kong mo relax. Pero samtang mga igsoon nga nagtan-aw ko og naminaw ko sa mga awit, gibati kog kadasig sa pakig-uban kaninyo aron sa paghatod sa mga mensahe nga gikinahanglan natong masayran, madunggan, aron sa ingon mapahinumduman kining atong kinabuhi nga kinahanglan nato nga magamit sa pag-alagad sa Dios. Og dili nato ni magamit kung wala nato masabti ang mga plano sa Dios. Wala nato matugad ang gugma sa Dios. Pero kung masayran matugad nato mga kaigsonan, mahibal-an nato ang
gugma sa Dios mga kaigsunan, gugma ni Hesus kanato mobalik ang atong kadasig sa pagpangalagad. Mao bitaw nang makadaig ta niya, makasimba ta. Sa diha nga naminaw ko mga kaigsunan sa mga awit, nagtan-aw ko sa mga gihimo sa Dios. Wala na ko kapugni ang akong kaugalingon, ang akong kinabuhi. Ako dayang gibalik pagtaod ang mga gadget kay mag-live ko mga kaigsunan adto mang every Sunday kining mga gadget nga naa dinhi ako mang ibutang didto sa gawas kay mao mapoy gamiton sa atong pagsimba every Sunday. Muna akong ipasalamatan ang Dios nga naang kadasig, dalaygon ang Dios nga nagatiman kanato. Hallelujah. Salamat sa atong buhi nga Dios. So dinigi klaro mga kaigsunan sa gugma sa Dios, gugma ni Jesus kanato, wa gyoy bisan kinsa nga makapahimulag. Gipisa-pisa dinhi ang gipanghisgutan nga wa gyoy makapahimulag. Miingon dinhi bisan gani ang kamatayon o ang kinabuhi, bisan gani ang mga anghel o mga langit nung namunuan, bisan ang tanan nga naa sa kalibutan, wa gyoy makapahimulag. Ang gugma sa Dios nagpadayon, wa say kondisyon. Kanunay siyang naghulat, kanunay siyang nagpailob, kanunay ang Dios mga kaigsunan nagpailob aron ikaw ug ako dili gayud mabilin, hinuon makakuyog sa iyang pagbalik. Wow, inana taka kanang mahal sa Dios, inana taka kanang paghigugmas Ginoo. Kay bulungan ang gugma sa Dios. Nga gani si Jesus mga kaigsunan, iyahang gihatag ang iyahang kinabuhi. Iyang gihatag ang iyang panahon. Nagpakakabos siya, nagpakaubos siya, nagpailob siya aron ikaw ug ako makaalagad og Dios. Ug dili sad ta makaalagad og Dios kung dili nato ni makatunan kining gugma. Kaya atong hinumduman mga kaigsunan, ang gugma maunay muduso nato aron mabuhat nato ang mga pagtulunan og ang mga sugo sa atong Ginoo. Atong hinumduman kung dili nato mabuhat ang mga sugo ug mga pagtulunan sa Ginoo, ato rang giunay ilad ang atong kaugalingon. Og dili nato sinatian ang panalangin sa Dios. Ang ato rong hisgutan mga kaigsunan kining atong gugma. Atong hinumduman nga kung nasabdan nato kining gugma mga igsuon, ato siyang masimba, ato siyang maalagaran, atong mahalad ang atong kinabuhi sama nga gihalad ni Ginoong Hesus ang iyang kinabuhi aron ikaw ug ako maluwas. Dili lamang mga kaigsuonan sa rason nga maluwas ta, kundi aron pagtuman sa kabuton sa Dios or kabubuton sa Amahan. Si Jesus mihimog mga pagampo ug miingon siya nga, Amahan, kung mahimo kuha kining kupas sa mga kasakit, apan ang imong pagbuot may matuman. Buti pasabot kung ikaw ug ako nga dunay tinuod nga gugma sa Dios, kanunay tang andam sa pagbuhat sa unsay ipabuhat sa Dios kanato. Kanunay ang andam ta sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Atong hisgutan mga kaigsuonan kining atong gugma. Yes, doon na natay gugma, mobati na ta gugma. Ang gugma mga kaigsuonan o nasa tanan gipisa-pisa kini ni Apostol Pablo. Dili na to kalimtan ang kinaiya sa gugma. Ang gugma o nasa tanan mapailobon, mapaubsanon, dili bastos. Ang gugma mga kaigsuonan dili mapahitason, dili siya hambugiro. Ang gugma mutuo, mulao, mulahutay kayon. Dili mo hunong, dili mo undang, dili mo surrender ang tinuod nga gugma. O kining gugma mga kaigsuonan nga atong hisgutan, ato na ni siyang naangkon. Nadawatan nato ni, kumbaga ato na ni siyang naambitan. Sa dihang midawata ni Ginoong Hesus og mipuyo ang iyang mensahe sa atong kasing-kasing,
og nagapamuhat ang balang espiritu sa matag usa. Kining maong gugma kinahanglan siyang ato ni siyang magamit sa pag-alagad sa Dios. Apan dili nato ni siya magamit kung dili ni siya mahimong andam. Kinahanglan maandam ni siya. Maatiman ni siya kining gugma mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Usa sa mga pamaagi aron maandam ug maatiman ning gugma nga atong naangkon mga kaigsuonan, usa sa mga kinaiya ug bunga sa balang espiritu mga igsuon ko sa Ginoo, kinahanglan ato ni siyang maatiman. Unsaon aron mulig-on mutubo kining gugma nga atong naangkon diha sa atong pagpangalagad sa Dios. Una sa tanan mga kaigsuonan ko sa Ginoo, aron mas malig-on, mas mulig-on ang atong paghigugma kaniya, kinahanglan mohatag gyud panahon niya. Yes, kinahanglan mohatag gyud panahon. Kay damor nato siyang ikauban, damor nato siyang ikasulti, damor nang magbasas pulong sa Dios. Damor tang maminaw sa mensahe sa Dios. Damor tang mahigugma sa Dios. Ug usa sa makaguba niini, kung naminaw ta sa Dios at the same time naminaw ta sa kaaway. Ang atong buhaton mao ni, kung naminaw ta sa Dios, dapat dili na ta maminaw sa kaaway o sa mga dautan. Dapat nakapokus ta sa mga advice sa Dios, sa mga pamaagi sa Dios, sa mga tambag sa Dios, sa mga pasidaan sa Dios. Dili ta maminaw sa tambag sa dautan. Unsa may mga pamaagi aron dili dautan ang ato ang madunggan. Aron dili dautan ang atong madunggan, ang pamaagi mao ni, tagaig panahon ang imuhang kinabuhi sa pagbasag Biblia. Ayaw kalimti ang sulat ni Apostol ni Haring David sa unang kapitulo sa iyahang sulat diha sa libro sa Salmo. Miingon siya nga, bulahan ang tao nga dili maminaw sa tambag sa dautan, ni mosunod sa gibuhat sa makasala, ni makig-abin sa mga taong wala moila sa Dios. Ang ihang kalipay mao ang pagtuon niini, pagbasa sa balaod matag adlaw gabi. So diha giklaro mga kaigsuonan, damortang muhatag og panahon sa Biblia, damortang magbasag Biblia, damortang di kadungog sa mensahe sa dautan. Damortang magbasag Biblia mga kaigsuonan, damortang mahigugma sa Dios, damortang mingaon sa Dios, damortang mangita sa presensya sa Dios. Wow, glory to God. Ikaw ug ako gidasig sa Dios mga kaigsuonan nga maduol kanunay kaniya. Kay kung kita duol sa Dios, duol tas panalangin sa Dios, duol ta sa protection sa Dios. Diin naa kanunay ang panalangin, naa kanunay mga kaigsuonan ang kalinaw, kahapsay sa kinabuhi, ang pagkamauswagon labaw sa tanan, naa kanunay ang kadasig sa pag-alagad kaniya. Usa sa mga pamaagi aron maka basata sa pulong sa Dios ang pagpadayon sa pagpadayon sa pakiguban sa atong programa. Kay dinhi sa atong pakiguban sa atong programa, walay laing gihisgutan dinhi. Dili ang akong karatula, dili ang inyong karatula, dili sad ang mga karatula ni bisan kinsa, kundi ang mensahe sa Dios, ang mga pulong sa Dios, ang mga pagtulunan sa Dios. Kung unsa may mga pangutana sa ato ang matag kinabuhi mga kaigsuonan, pwede ra gyud ninyo nang ipangutana diri sa ato ang panag-uban. Importante na ara gyud sa balang kasulatan. Sunod nga mga pamaagi aron malig-on ang atong paghigugma sa Ginoo, dili lamang ang pagbasa sa Biblia, kundi ang pagtipig sa mensahe niini. Atong tipigan ang mga mensahe.
Unya dili ta katipig kung dili ta magbaton og kahadlok. Mao bitaw ng importante gyud nga naa tay kahadlok sa Dios. Dili sa ta mahadlok kung wala ta makaila niya. Og di ko mutuo mga kaigsuonan nga hangtod karon wa gyapon kakaila sa Dios. Moingon gyud ko nga nakaila ka sa Ginoo. Lamang kinahanglan magpabilin ka diha sa imong pag-ila, diha sa tong pag-ila kaniya. Ang tinuod nga miila nga dunay Dios, ang tinuod nga nakailag Dios, wala na gyud na magpuyo sa sala. Wala na nay bisyo. Unang bless kayo ang mga taong mibiya sa sala. Bless kayo ang tao nga wa na gyud bisyo. Moingon kong congratulations. Wow, glory to God. Kay ang kinabuhi sa tao nga wala na sa sala, magkaanindot ang iyang pagpuyo. Tinuod na magkaanindot ang iyang pagpuyo. Kung sa laing pang pinulungan, magkapatsada. Ora magkastila siguro ni nga patsada. O niya, moingon dayon ng uban, patsadahan ni mong pagpuyo, Nya sa laing bahin mo ingon pagyod nga nindot kaayo ang pagpuyo nga dunay Ginoo. Amen, no? Nindot kaayo ang pagpuyo nga dunay Ginoo. Nakay kalipay, nakay kalinaw og labaw sa tanan dunay paglaom. Mga igsuon, importante nga kining paghigugma nato sa Dios. Mga kaigsuonan mo atong ma-apply sa tanang panahon. Unya, dili lang mga kaigsuonan ang pagbasa sa Biblia, ang pagtipig sa mga mensahe niini, kundili sa pag-awit. Damor na to siyang awitan. Kabantay mo mga kaigsuonan sa karaang panahon, ang mga lalaki muharana mo awit sa babae. Unya, damor gani nga awitan ang babae, damor nga mangita ang babae. Tinuod na. Istorya na sa ko ang papa. Muna nga miingon akong papa sa una, ikaw John, kay kanang kabalo kang mo kanta, kabalo kang mo kuskus, murag dili kayo ka lisod makakita og asawa. Pero ingon siya, ayaw wad-a ang pagkabuotan. Nindutan, no? Ayaw wad ang pagkabuotan. Kinahanglan magparis man pagkabuotan, pagkakugihan. Kining pagkabuotan mauna na naakay pagkamapausanon, pagkamaluluyon. Dili man pug ka mahimong buotan kung dili ka mapausanon, dili ka mapailubon. Naagyon na siya pagkamaluluyon. Unya bunga na sa ato ang pagtuo, resulta na sa atong pagtuo pagdawat diha kang Kristo. Kay ang tao magud nga motuo diha kang Kristo, makadawat gyud siya sa gasa sa Dios nga maong balang espiritu. Og ang balang espiritu maunay muhatag niini kanato. Kusa na siyang mugawas og matingala lamang ganita nga dili naman ta pareha sa una. Nga sa una di ta kadungog og bati nga istorya. Karon magpuli-puli na nang dili maayong istorya pero relax ra gyud kayo ta. Ngano man do naman tay Dios. Amen. Do naman tay Dios. Ikaw og ako gisuginlan, gipahimangnuan, gipasidan-an sa atong Ginoo aron dili ta makalitan, kanang dili ta hinganghaba. Kabantay mo anang mga tao nga kabantay mong tao nga mahingangha kanang makalitan, murag masyak ba, masyak, musiga ang mata og di kalihok, wa gyud mabuhat. Dili gusto ang Dios nga inana ang atong kahimtang. Mao bitaw nang giatimanta sa pulong sa Dios, gipahimangnuan ta, gipasidan-an ta. Gani sa mga
sa mga libro sa Biblia dunay giingon dihang katapusang pahimangno. Kabasa ba mo na ay mga gisulat ni Apostol Pablo diha katapusang mga pasidaan. Kay ngano man damor ta nga nasayod sa mga pahimangno sa mga pasidaan, damor tang dili makalitan. Kung moabot gani ang mga panahon kanang mga gihisgutan sa balaang kasulatan, dili ka na masyak. Kana bitang giingon ni Jesus, daog-daogon ka. Ang pinakabug-at pagyud ka ng butang-butangan ka. O niya dili lang sa usa duha ka sala, kun dili sa tanang mata nga sala. Butang-butangan ka, kumbaga pasanginlan ka. Pero unsay giingon diha ni Jesus, paglipay hinuon ka mo. Unsaon man aron mabato na nato ang kalipay, diha kang Kristo ang tinuod mga kaigsunan, madibilop ang atong paghigugmas Ginoo. Kana bitang malig-on, mulambo, kay damor gani ta nga kana bitang damor ganing malig-on ang atong gugma, damor ganing malig-on ang ato ang mutubo, mulambo mo kanang mutubo ang atong gugma sa Dios, damor tang dili makalitan. Tinuod na, damor nga dili ta makalitan. Una sa tanan, muhari man ang pagkamapailubon, muhari man ang pagkamapabsanon, og naatay kasing-kasing nga madinawaton. Muna makapadayon ta. Unya dihas pagpadayon, ang pagkamaayo sa Dios maoy kanunay gisangyaw, ang pagkamaayo sa Dios mao kanunay gisugilon, ang pagkamaayo sa Dios maoy naas huna-huna. Ang katong mga bati wala nay dapit luna sa tong kasing-kasing. Unang natay kalipay, natay kalinaw. Dili na to kalimtan mga kaigsunan, aron mas mutubo, malig-on, muuswag ang atong pagigugma sa Dios. Ayaw kalimti ang pagbasa sa Biblia. Ayaw kalimti kay maunay yawi nga muuswag ta. Muuswag ka, muuswag ko, muuswag tas pagpangalagad sa Dios. Kini gisulat diha sa balaang kasulatan sa Josue 1:8. Kung imo na siyang idayon sa 9, mga kaigsunan dunay nay saad. Josue 1:8 hangtod sa 9. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod, kinahanglan tun-an mo kini adlaw gabi. Og pag kinabuhi sumala sa tanang naisulat nini, og magmauswagon ka. Versikulo 9, hinumdumi ang akong gisugo, akong sugo nga magmalig-on ka, magmaisugon, ayaw kahadlok, ayaw kaluya, kay ako ang Ginoo nga imong Dios, mag-uban kanimo bisag asa ka. So diya giklaro mga kaigsunan nga mabati nato ang pag-uban sa Dios. Bisan asa taning naong sa kalibutan, bisan asa buti pasabot na amang kas trabaho, na amang kas negosyo, na amang kas imuhang pamilya, na amang kas imuhang biyahe, bisan asa ka, mabati nato ang iyang presensya kun nagtuon ta kanunay sa mga mensahe niya. Ngunang ingna imuhang tapad, ingna imong kaugalingon, dili na ko kalimtan ang pagbasa sa pulong sa Dios. Dili na ko kalimtan ang pagbasa sa mga mensahe sa Dios. Damor na tong basahon ng pulong sa Dios, damor tang mahigugma niya. Damor ganitang makigstorya og tao, damor tang mingaon. Tinuod na. Mao bitaw nang bisan kung na ako'y kaloy, na ako'y dili espiritual nga kaloyahon, nagi mga panahon nga ako ang lawas mura siya og kanang kinahanglan og pahuway. Ako lang ipaybalo mga kaigsuonan, ugma dili na ko kalay mabuntag kung na madayon tong ako ang na ako'y ako'y lakon ugma. O niya siguro maka-live ko magabi na. Niya mangayo kog kusog sa Ginoo kay na ako'y trabahoon nga gikinahanglan sa nakong mahuman. Mahumanan ni mga kaigsuonan, makabalik lang gyapon ta sa ato ang live matag buntag. Pero matag gabi mga kaigsuonan, ako na siyang gipangayo sa Ginoo nga kanang
mag-uban gyud ta. Kay ngano man sa ako ang kasing-kasing mingawon ko. Bisan gani kung dunay kanang kakapoy sa physical, pero nga ako ang kalag ang akong pagbati na agyo diha sa pagpakiguban kaninyo sa pulong sa Dios. Kay damor kong makiguban kaninyo, damor kong maligon sa pagbasa ug pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Mao bitaw nang sa akong mga gitudloan o sa ako ang mga ka-group chat sa pagtuon sa pulong sa Dios, gikan pa kaniadto sa mga estudyante sa basic pastoral sa theology, ako gyung gidasig nga damor gani ka mubasag Biblia, damor kang mingawon sa Dios. Aron damor kang makabasag Biblia, itudlo ang unsa may imong nakatunan. Kabantay mo kung dili gyud nato buhaton ang pagtudlo ug pagsangyaw, dili gyud mahitabo nga madugangan gani imong bersikulo. Tinuod na, kung kutob ra gyud ta sa pagpaminaw, kutob ra ta sa pagpamati, kato ganing mga bersikulo nga imo nang ma-memorize, murag malimot na kaato. Pero kon ang imuhang pagpaminaw, imo nang gitudlo sa imong pamilya, imo nang gi-Bible study sa imong mga kaila, imo nang gisugilon o gi-share ngadto sa imuhang mga katrabaho, mga kagrupo, damor kang makahinumdum sa pulong sa Dios. Mao nay usa sa mga idea nga ako ang nakita nganong damor kong na dasig sa pagbasag Biblia. Pero kon nagsigi kag tiknot, sige kag paminaw, wala kay action bitaw, wala kay response, ang may tabuan na ang imuhang pagkakristohanon murag disim ra gyud. Disim yesterday, today hangtod kuhaon ka. Siguro wala naga ang uban gani mga kaigsunan. Maniti ha, ang uban kung dili gyud mag Bible study or dili mo apin og Bible study, labi nagdili mo apil og panimbahon, wala na gani basa-basa. Kung sige ra gyud kag trabaho, ayaw po tuguti nga makabasa ra kag Biblia kung diri sa atong programa. Dapat mo basa kag Biblia kanang ikaw ra. Mao nay gidasig sa Ginoo bisan sa amuang panimbahon kaganina. Gidasig gyud mi sa Ginoo nga mobasa gyud sa iyang mensahe. Ang pinakanindot kanang ikaw ra og ang Dios. Kay damor gani kang mobasa mga kaigsunan, sultihan ti ka. Damor kang mobatig kamingaw niya. Damor ka nga madasig malig-on ang imong pagpangalagad sa Dios. Kay daghan kay kang madiskubrihan nga mga saad sa Dios kung magbasa kag Biblia. Si Gina kamahalan ako pastor kung Bible study naga-share man ko. Wow. Lahi gyud kung ikaw gyud mo share. Lahi kanang mo trabaho gyud ka sa pag-share sa pulong sa Dios. Do na kay pinasahi nga bation, do na kay pinasahi nga mabatunan nga wala nimo kaniadto. Makaingon kang tinuod Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Og usa sa mga pamaagi mga kaigsuonan aron mas malig-on ang atong pagigugma sa Dios, kana bitang mo apil ta og mga panagtigom. Kay dihas panagtigom mga kaigsuonan, tagaan mong kag buluhaton, dawata sad, ayaw balibare. Ang problema lang kung naa sa simbahan, kay naaman ko'y mga pagdumala sa simbahan nga ang pastoray mo prayer, opening prayer, ang pastora po'y mo kanta, ang pastora po'y mo MC, ang pastor iyartanan ba
siya ra po'y nakakaton. Na may mga simbahan, mga kaigsuonan nga ang mga tao pungko, tindog, paminaw, pungko, tindog, paminaw, maora bitaw ang kanang gipabuhat. Mangita gitag simbahan nga kanang muhatag nimo og trabaho. Unya dili ba ka hatagag trabaho kung dili ka tudluan. Tudluan gyud ka ana. Tudluan ka unsaon pagkanta, tudluan ka unsaon pag testimony, tudluan ka unsaon pag ampo. Siyempre, kitang mga Kristohanon, kantigo gutang mo ampo. Mangumusta kunutas atong inampuan kung kantigo batang mo ampo. Unsa pananglitan nga insakto nga pagampo, Pastor Gideon? Example, kung naay birthday celebration o niya naay service nga paghimuon o niya ikaw mo gi paampo opening prayer sa inyong service. Siyempre ang imuhang dadon sa mga pagampo, una ang inyong panagtigom o ang selebrasyon. Dili mahimo mga kaigsuonan nga magampo kas Ginoo niya ang imuhang giapilan nga selebrasyon, that is a birthday celebration, no niya ang imuhang inampuan, Ginoo, magmalampuson unta kami sa amo ang pagpasalamat kanimo kining anniversary, mapunta hinuon usog anniversary. So focus jud ka sa celebration. Kung anniversary ang hisguti. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, lisod mapud kaayo nga pampuon ka para sa opening prayer sa birthday celebration, unya ang imuhang inampuan mura og ampo para patay. Kinahanglan focus ka, unya ayaw na pag gamit og mga kahimtang nga walay labot sa selebrasyon. Dili kay pampuon ka, for example, opening prayer sa simbahan, ikaw mo'y paablihon sa pagampo diha sa simbahan. Unya, even sa mga small Bible study, naaman ay mga midweek prayer, mga Katid's prayer, ikaw mo'y paablihon sa mga pagampo aron pagsugod sa buluhaton. Ang pagampo sa gitawag Katid's prayer, iampo ang inyong panagtigom, iampo nga ang tanan mahimong mainandamon ang among kasing-kasing, unya walay makaulang, magmalampuson mi sa amo ang pagtuon karon sa pulong, sa imong pulong. Dili kay usas ako ang mahinumduman mga kaigsuonan dunay gipaampo. Unya ang gipaampo mga kaigsuon unan kanang wala gyud ito siya kasuway og ampo pila na katuig, wa gyud sa kasuway nga gipaampo siya. Excited na kaayo siya mga kaigsuonan nga moampo kay siya may paablihon sa pagampo. Nahitabo mga kaigsuonan kay wala di ay pudto mataon magiyahi. Nagampo na siya sa ihang mga anak, nagampo na siya sa ihang pamugas, nga Ginoo katong nagpugas mi aging simana gikulit og manok, apan salamat Ginoo nga amo ang gipunaan wa nagyud kulita. Nya katupong amo ang silingan nga na iyang kabaw nakabuhi, Lord. Salamat Ginoo nga wa gyud nakakaon sa among mais. Kay luoy kay among mais kung nakaon pa ang mais. Wa nagyod linya ang inampuan. Dili na siya kinahanglan nga imo na siyang iapil sa pagampo diha sa inyuhang panagtigom. Kay dunay mga hanay kung kanus ana dapat nato iampo. I hope nakasabot na ta ana. I hope kabalo na gyud tang mo ampo.
ang pulong kabalutang muampo mga kaigsuonan nakaagi na ta. Aka nang nakapokus na ta sa dapat asa dapit unsay dapat nato iampo. Mao bitaw nang kinahanglan ka antigo gitang muampo. For example, gi-schedulean ta na amanay ulo assign sa panimbahon. Brad, ikaw mo'y muampo sa atong presidente. Presidente ragyo iyamong iampo ka ikaw may gi-assignan sa pag-ampo alang sa atong presidente. Onya pangutan asad unsa man pastor i-appeal ning vice. Moingon ng imong pastor nga ga-assign ay lang kay naay mo ampo para sa atong vice. Kana ra gyung presidente ang iampo kay daghan kay kang pwedeng hisgutan pangayoon nimo sa Ginoo nga mao'y gikinahanglan sa atong presidente. Ang iyang pangulo una sa tanan sa iyang pamilya, siyempre presidente siya, mahimo siya nga maayong pangulo sa pamilya. Unya ang iyang gikinahanglan giya sa Dios, makabaton siya gugma sa pagpaminaw sa Dios, muhatag siya kadasig, makabaton siya kadasig sa pagsunod sa mga mensahe pagkinabuhi sa mga pagtulunan sa Dios. Pero tindaghan nga pwede natong iampo sa Dios alang sa atong presidente. Dapat ang atong pag-ampo mga kaigsuonan dili bitaw suroy-suroy, dili katag-katag. Dapat nakapokus ta. Maunay tinuod nga nakakat-on og nasayod unsaon pag-ampo. Kay daghan kaayong mga Kristohanon nga dili kabalong mo ampo, nagpataka rag ampo. Bisag asa na lang ang inampuan basta kay nakaampo di na siya mao. Kinahanglan kabulotang mo ampo. Kay kung dili ta kabalong mo ampo, samara na nga nigunit kag armas, unya di ka kabalong mo pabuto, imo na lang gihapak. Di gyapon maka panalipod nimo. Nasusion nato mga kaigsuonan kung kantigo bugitang mo ampo kay base og di ta kaantigong mo ampo mga kaigsuonan ang mahitabuan na watay gahom. Hinood na watay gahom. Kay ang ato ang pakig-away mga kaigsuonan una sa tanan diha biya sa pag-ampo. Epeso kapitulo 6 bersikulo 18 buhata kining tanan sa mga pag-ampo. Unyag dili ta kabalong mo ampo kay ang atong na sabtan ang pag-ampo kana ra pagtawag sa Ginoo. No. Ang pag-ampo mga kaigsuonan daghan kaayong pwede nimong buhaton. Gikinahanglan yung buhaton. Na ay giingon dihang acts of prayer. Ang pag-ampo na agyo na yung mga pagdaig, imo gyud nang simbahon ang Dios. Dili lang ang pag-ampo naghisgot og pagpangayo. Ang pag-ampo mga kaigsuonan una sa tanan nagdaig ka anak sa Dios. Imo siyang gidaig, imo siyang gipasidunggan, imo siyang giawitan, imo siyang gipasalamatan. Nya imong isugilon ang imuhang kaugalingon, ang imong gikinahanglan. Ayaw kalimot sa pagpasalamat. Kay usahay manggod ang tao kung maghisgod kani pag-ampo mga kaigsuonan pangayo. No, ang pag-ampo mga kaigsuonan una sa tanan pag-surrender. Maubitaw nang ipataas ato mga kamot. Gani naa sa balang kasulatan kinahanglan ang mga lalaki mag-ampo, binayaw ang ilang mga kamot. Ang pagpakita manggod ana pag-surrender. Pero wala magpasabot nga wala ka mubayaw sa imong kamot, wa ka mo surrender. Kaya ang tinuod nga susihon tan-awon sa Dios ang kasing-kasig una sa tao. Damortang makigsulti sa Dios, damortang mahigugma sa Dios. Patas ang imong oras sa pagbasa sa Biblia, nan patas ang imong oras pod sa pag-ampo, pagdaig, pagpasalamat sa Dios. Og ayawad ang panagtigom kay naa diha ang presensya sa Dios. Wala magpasabot kung ikaw ra usa wala ang presensya sa Dios. Lahi ang imong bation manggod kung daghan ang mga magdaig sa Dios. Dunay diferensya mga kaigsuonan ko sa Ginoo.
sa base lang sa akong mga nasinatian, mas lahi gyud ang imong bation kung daghan tang magdadaig kanang daig gyud sa Ginoo, awit sa Ginoo. Matod pa ni Malo, nakaagi ko ana, Sina kamahalan, tinuod yun na pastor, murag hawang basta dili ko ka-participate. Tinuod na. Mabitaw ng diri sa atong programa mga kigsonan every Sunday, amo yung ko nga lahi na yun sa una nga akong lawas sa una. Mo kuskus pa ko, mo drive pa ko, mo tudlo pa ko, buntag sa Yos Domingo, gikan pag yun na sa Sabados gabi, gikan pag yun sa Bernes sa gabi, kanang Domingo mga kaigsonan, gikas buntag, dayong hantod sa udto, hantod sa hapon, hantod sa gabi. Mo nang dunag yung mga giingon sa Biblia bitaw kining atong lawas, murag magkadiferensya inig kaidara na. Tinuod yun na. Di magkunta kanang gani kung maghisgot tag makina mo ingon gani ang uban basta tiguang na murag naa na gyunay mukagilkil kung sa makina pa mo na mga kaigsonan samtang batanon pa ta. Wow, no, kanindot batanon pa. Alang sa mga 30 to 50 pataas, siguro makarelate yun nga lahi yun ang ato ang kahimtang sa una. Katong ga teenager pa, 20 kapin, tinuod na oy. Katong mga nag-edad pa og kuan, 20 to 30, hindi pa mo karelate ni ako ang mga gipanghisgutan. Ingon Sister Maricel, basta lampas na sporty pastor. Maog yun. Tinuod biya na. Kitang mga nag-edad og 40 pataas, murag makarelate yun ta. Makaingon yun tang sakto yun nga naagyoy kalahian. Labi na yun ko nakaagi ka og kanang grabe bitawng balatian. Even gani si Apostol Pablo, kung imong lantawon si Apostol Pablo, nakaagi man gyud siya og kanang pagkabuta. Nakaagi siya sa pagkabuta ba niya gipandungan siya ni Ananias para siya makakita pag-usab. Wala magpasabot diha mga kaigsoon, wala gipakita diha nga nahingpit nga naayo si Apostol Pablo. Wala pod gipakita mga kaigsuonan nga wala siya mahingpit. Ang giingon diha nga makakita ra pag-usab, di ba? Ato ra kuno check upon mga kaigsuonan sa Buhat Kapitulo 9 para ato gyung maklaro kung mao ba gyud gipakita diha sa Biblia. Buhat Kapitulo 9 versikulo 17. Busa miadto si Ananias sa balay o gipandong niya kang Saulo ang ihang mga kamot, unya miingon siya, igsong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo didto sa dalan sa imong pagpaingon nganhi, nagpadala ka nako aron makakita ka pag-usab og mapuno sa balang espiritu. So diha giklaro mga kaigsuonan, basta makakita ra gyud si Pablo, pero pag abot ito sa Galacia, kung imong lantawon, ang mga Kristohanon sa Galacia nangandoy nga kung mahimo kulito nila ang ilang mata para ihatag ngadto kang Pablo, kay dunay sakit si Pablo sa iyang mata. Mao nay giklaro sa kahimtang ni Pablo. Labi na gyud sa ako nang gikaingon, labi na sa mga nakaagi og kanang dili basta-basta nga sakit. Sumala sa mga tao nga nakasinati niini, moingon gyud sila nga maupoy ilahang gipati kanang na lahi gyud kaysa wala ka kaagi og mga seryoso nga sakit. Mana nga mintras kusgan pa, may panahon pa, dili na to kalimtan ang pagdaig sa Biblia, pagdasig sa Biblia. Ayaw kalimot, ayaw kalimti ang imong magbubuhat samtang batanon pa ka. Diha sa Ecclesiastes Kapitulo 12. Si kisa may naapag yun dire.
Relit pastor he, pero salamat sa Ginoo sa perming kusog. Tinuod yun. Usa sa mga kanabitang makapa ensayo sa atong lawas, arita sa atong lawas. Sa atong lawas, kung kanunay nato ning gilihok, dili yun ni makalitan kung naay trabahoon. Pero kung dili na anand og lihok, gamay rang lihok, murag mabaguhan, daghan kay nang pamaulon, daghan ang bation. Maurasad na sa ato ang espiritu ng bahin. Unya kay life begins at 40 pastor. Amaw ba? Pagkanindota. Nindot sa chika ni Gina kamahalan. Kamahalan. Salamat kayo. No, kinahanglan gyud nato mga kaigsuonan, exercise ang ato ang pagtuo, exercise ang atong gugma, exercise kanunay ang ato ang paglaom. Usa sa gipalig-on ni Apostol Pablo nga magpabilin sa atong kinabuhi, pagtuo, paglaom ug gugma. Dapat gi-exercise nato na kanunay. Atong gi-exercise ang pagtuo sa unsa pananglitan. Nakay pangayoon sa Ginoo tuuhi nga madawat na nimo. Kung imo nang gituhan nga imo nang madawat, pangitaa. Ug diha sa imong pagpangita ang imong buhaton manuktok ka kanunay sa Dios. Mo nang padayon ka sa pagampo. Hangyoon nato kanunay ang Dios, dili gay na siya mo pakyas. Exercise nato atong paglaom. Mga saad sa Dios, dili gyud na mapakyas. Kanunay natong hinumduman titigan ang mga saad sa Dios. Dili ko kamo biyaan nga daw ilong mga tuwapos. Si Jesus misaad nga atimanon ta kanunay. Dalaygon ang Dios. Dere pastor 40 anha na sila magseryoso og minyo. Ang uban 50 na. Lano? Lahi sad. Sa to pagikan sa 20, 30, murag dua pa. dua pa. Kanang dua murag testing. Sulay dito, sulay dire. Muna nga lahi sad ang subang lugar, no? Lahi sad labi na sa Sweden, matud pa ni Sister Maricel naaman siya sa Sweden karon. Si Gia Mukalay, salamat kayo sa inyong pagiguban, dalaygon ng Dios. Dili na to kalimtan ha. Itagaan ta sa Ginoo og mga idea aron damor nga malig-on motubo mouswag antong paghigugma kaniya. Atong basahon kanunay ang Biblia kanang ikaw og ang Dios ra. Practice na siya. Aniya kantahay ang Dios. Awiti siya. Dili kay kusog ra ta mo kantag na atay mga kauban. Dapat mo awit sad ta kanang ikaw raw sa maghugas ka awiti ang Dios. Manglaba ka. Nindot kayo. Ikaw ra gud usa. Nindot kayo na siya nga exercise. Magdaig kas Ginoo nga ikaw ra usa naglungag man ka diha, naglaba ka pagkanindota wa gyud makasud anang problema. Way makasud nga mga kaluyahon, kabugaton, spiritual nga bahin. Damor kang maminog mga awit makalangit, ay amo sabay kag kanta pagkanindota. Hallelujah. Makayong ka nga Kristohanon wa gyud magloya-loya. Pero kung maminaw kag mga love song, mailad ka sa imuhang bation. Labi nag kanta kag sana dalawa ang puso. Akala ko ikaw ay yakin. Awanat sa muta. Unang minaw gyud minaw tag mga awit magkalangit. Niya usas mga angay buhaton kining ang ubanon na ay nihangyo mga kigsonan na ay niingon ng pastor lipay kay ko simong ginabuhi kay dako kay nang nakatabang sa akong espiritu nga bahin. Magtrabaho ko, mag-replay lang ko sa imuhang mga wali. Gani ako nang gibalik-balik kung di ka kawali. Muna, usap po na sa makadasig yun ako. Kanang pakiguban kaninyo nga nakapadasig. Nalaygon ang Dios, no? Nya awit, makalangit. O niya ayaw, wad-a ang mga kikson ang pagtipig sa mga minsay sa Dios. Kung mag-iskot ang mga minsay sa Dios na ang paghimangno, pasidaan, nausab ang mga patakarag pagtulunan. Memorize na to ang mga pagtulunan.
Maigsuon siguro oras na sa ako ang pagpanamilit tungod kay ugma. Doon ako'y trabahoon. Doon na sad ko sugod nag-eskwela ako ang mga anak. Niya kinahanglan ni siyang matulog para sayo pod makamata ugma, para sayo pod namong mahatod sa eskwelahan. Si magpatulog og bibi pastor kanta og tinuod gyud si Maricel Rosauro kanang pagpatulog bibi. Ha? Kanta ka? Ako ang anak. Tulog na, tulog. Ang taon siya mong kanta. Si Maricel Henriksen. Oo, pastor ako pod. Ridan li na lang. Basta dili ko kapaminaw. Oh. Si Malo Delphine Algarmi, salamat pastor, makakatawa man lang ta. Ani, tinuod no. Good night pastor ninyo tanan, love bibi asap. Usa man ni mo kantan day ko ni akong anak, usa man kantaha pas dong asap. Ha? Usa man. Makanta ko no ni akong anak. Ning ako asa ning pagtagad ang labod nga gi-request diri. Kay mo kanta ko no ni akong anak. Sa imong mga labot uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagruso o gamhanan ka nga Diyos. Okay, mo kanta ko na akong anak unya kato ko nung iyahang favorito nga kanta bisan la katong nga kinsa man lang ko. Okay, ako ani siya nga pagtagad before me mga tulog, kinsa man lang ko. Ang akong kasaligan ug lauman, walay butang nga malisod diha sa imong mga kamot, nagpadayag ka sa imong dahon. O Jesus, kaluy iko ug higapa, kinilawas ng inahalan ug kaayuhan mo. Leo. Karona aangla mangangkanang imong mulikan Ginoo pay say lua mo mago sa kinsa mo hari ka kinsa man nangko nagkasalamat sa imong paayo. Ikabayan mo ako, pinaagi sa imong pamiling dugo. Ikaw, Jesus, dalaygon ka. Karuna, adlaw
imong balikan Ginoo pay say luan mo manghog sa lisensya mo hari ka kinsa man ako nagpasalamat sa imong kayo ibayan mo ako pinagi sa imong pamiling dugo ikaw Jesus dalaygon ka hagit ko ang ngalan mo daygon ka o Jesus tabunin ako sa maning dugo walay lain pa gusto na buhat mo tapos na pamaan ka hari ka kinsa man ako nagpasalamat sa imong kaayo ibayan mo ako pinagi sa imong pamiling dugo ikaw Jesus dalaygon ka hari ka kinsa man ako nagpasalamat sa imong kaayo gibayan mo ako pinagay sa imong pamiling dugo Jesus dalaygon ka ikaw Jesus dalaygon ka may gabi thank you God bless Okay, no, salamat kayo sa awit magalangit nga giawit sa akong anak si Bibi Asa. Ato tang ba atong pasalamatan ng Dios sa dili pa ko manamilit sa atong programa, magpasalamat ta sa atong buhi nga Dios. Ato siyang pasidunggan og pasalamatan sa iyang mga pulog, mga minsay nga atong nadunggan. Awit makalangit atong tagaan sa kinabuhing bag-o. Magampot ta. Amahan namo nga Dios nga makagahom. Salamat o Dios sa imong mga pulong nga nagdasig ka namo. Salamat o Dios sa mga mensahe nga nagtudlo ka namo. Aron among paghigugma kanimo magpabilin lig-on na ang kadasig sa pagpadayon. Salamat o Dios sa mga mensahe nga naghatag ka namo kadaugan, kalampusan, kaluwasan, kabaguhan. Padayon mo kaming giatiman sa mga pulong nga gikinahanglan namong ikinabuhi sa kalibutan. Bisan pa sa mga prayer request o God, padayon ka namong gipasalamatan. Padayon ka o Dios nagatagbo. Padayon ka o Dios naga tubag Ginoo sa among mga hangyo. Bisan pa sa adunay mga balatian, sa adunay mga ipamati, panginahanglanon. Salamat o Dios nga ikaw nagatagbo kanilang tanan. I declare Ginoo sa ngalan ni Jesus, dili gid kami mapakyas sa among gipangayo kanimo. Ang imong langitong proteksyon may magauban ka namong tanan bisan pa sa pagpamahulay sa akong mga kaigsuonan, pagpangatulog sa akong mga kaigsuonan nga imong katawhan, padayon ka magauban mga proteksyon na. Among isalig itong giyan diha kanimo among kinabuhi kay wala mi mahimo kun wala ka. Diha lamang kanimo ang tanan mga pagdaig. Pagpasalamat, himayag kadungganan alang lamang kanimo. Jesus name. Amen. Amen. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Dalaygon ang ihang buhingalan nga nagpanalangin kanato.
Kininyog suon, Pastor Gideon moingon na sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Good night and God bless. Ayaw kalimota sa pagbasa sa Biblia. Daiga siya. Awitis siya. Kanang ikaw ra. Mabati nimo ang pinasahit nga ati manon gyud kaskin. Good night. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan.